Three, two, one. Ito na ako live punta. Sema ako. Palit ako Apple iPhone. Bakit? Huh? Bangsa ako. Alay. Alay. Adik. No. Ay, salamat. Successful yun. Wala din ang ibang. Wala, balti. Salamat yung pagbilang din. Apa? Kinsa nga tong baldihan, no? Upa naman to. Naalala kong baldihan to ba? Upa naman to. Angat. Doon, siguro tagiya to ba? Ulis, Berto. Wapo tong baldihan. Bubag-ubat, rana ba? Kung matay naman tong baldihan to, tahiyo lang ba? Oh. Apa na mong baldi nga? Kuha, kuha, manawag nung tayo man. Kuha ko doon ako. Ay, baldihan na ayaw magalit eh. Sa malipag-style eh, na ayaw man eh. Salamat na ayaw rin baldihan eh. Kaya nasa yung baldihan eh. Kaya baldihan eh. Ayaw rin magalit eh. Inonggan. Isa, pinagtay. Magic ko sura ni bato ko. Ay. Kung tala. Ito. Siga ng baldi. Siga man baldihan eh. Buang man baldihan. Siga ang kalite. Ako ang baldi. Siga man. Sa baldihan na. Sampai kuat baju tu. Baldihan eh. Segala kena. Loh, Bro, pilih. Ya. semua terus. Mesti baju terus. Dapat Selamat ya. Kaya. Sudah na. Ayo. Sabi kwarta ba ni? Ah, berta. Belum sudah naon. baldihan eh. Ismail. Kwarta sa karang dili. Loh, ken apa? Kebiasaan. Ingat sa kwarta ya. Awal. Sampai baju tu. Oh. Tinanawnya kuat na. Ini tapi iPad. iPad. Tahu si iPad ni ba? Lang. Yaga! Cellphone! Katawa di ba? Kalaw ka, wala susunod. Sige. Salamat, kalaw cellphone. Pare-pare cellphone, yes! iPad. Salamat. Ciao, Mike.
Salamat. Salamat kayo, Baldi. Shopping Baldi, salamat kayo. Salamat kayo. Hindi ka na rin. Hindi ka na. Ah, dapat dulu ba? Hindi nga po yung ka-spot eh, oh. Ay! Sigas bata ba, oh? Patindi mo. Ay! Hindi ka na magsumpag niya. Balikan! Kasipan nyo, no? Ano daw? Ano ba? Bulawan di ba? Ito man eh, lumping ang ulo ano eh. Saan man ako ni? Ito yung iruan eh, pero namanig ka na siya. Sumpa ng iruan, sumpa na eh. Kamaya may iruan, ito pa. Ay, pag-ilas kayo. Umagang bati, salamat kayo eh. Sige, natabang sa baba. Amat pa eh. Buat ko itong to ba't niya ba? Ano ko bugas? Ako speaker. Pati na eh. Oh, ako yung kwarta. Ako yung spot oh. Pairo. Pero ano eh. Pa. Apa yung kwarta? Totoo ba? Totoo sa ka? Eh. Ipay ko ba? Wah nga eh. Nagkataw ka na eh. Right. Ito tayo para karon. Tara pa. Few moments later. Oras pa rin, Joker. Natulog. Pato na ko niyang balde. Naray ang balde. La, siga-siga pa oh. Watong kaya kimunga ko ani. Bis mangiling ko ani. Sa sulod ani na. Yung balde ani. Pato na ko ni. Naarang balde. Sakit. Ni. Ano ni? Yan, narang balde. Sige pa. Suot ko din. Kuha na sa sulod ani. Loh. Sulod. Lagi sulod. Loh. Uy. Pastilan. Sa manit paluwa. Mapatagdain ang kuha. Palwa mantong sa mantong. Joker kwarta. O palwa. Sa mantong. Tagdain na pa. Militanan. Wow! Kore! Bagilan yung lahat mo. Kawas! Uy, ayaw ang mga sulod na yung makuha ako. Kaya ka ng baldihan yung ayaw ang sulod na yun. Uy, sila pa lang ang bato ko eh. Baldihan eh. Uy, naka. Saan na eh? Tumot-tumot. Naka na eh. Mag-uma. Daw. Daw. Subap na eh. Yaka. Saan naman yung baldihan yung mga sulod? Paano nga ay butas? Ano naman eh? Baldihan eh. Napay ko na eh.